Hunyo. Maymay. Julie. Piyo nga nay, tago mga anay. Mag-iyap og tulo, makatago na kayo. 1, 2, 3. Ang di makatago, maoy baho. Time play. Time! Time play. Time! Water, lemon, what? Time play. Time! Dugaya oy. Time play. Time! Top 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 14, 15, 17. Play! Julie? Asa kaya silang duha? Wala lagi sila oh. Julie? Julie? Asa man to sila uy? Jun? Hindi naman siguro to sila. Wato kita si Maymay ba? Unsa ni? Kuan kanang he loves me not. Kabalo ka na. Para asa man na? Imong kuanon ibtod ang mga petals. Tapos, Awa, he loves me, oh, he loves me not. He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not. He loves me. Kinsa man na? Secret lang oy, ako ra man gikuha ng pangalan. Lot no, naki-crush no. Ay, buang sama na kagamaw. Hello. Mara kagamaw oy. Pag-anda kasi mong mama. Kasi Ay. crush mo, dili kung saba. Ha? Classmate na to no, dili. Buang musulti, maulaw mo musulti. Maulaw lagi ko. Kinsa ba? Jay ang pangalan. Ay, si Jan Jan. Dili oy, pangit atong Jan Jan. Si Juber. Dili pod. Mm. Di ko to Juber layo man to. Usiro. Ay, si Jenny. Ha? Babae man to. Ang mga bayot baya ko no, gusto ko lalaki. Ni. Si June oy. Ako? Uy. Napabaday laing June. Ni. Basta sa ka June. Punto kita si Mimi, bamaymay na to. Ano ibubong ka na ako? Wow! Ay, dali, dali bro. Ayaw Jun! Ayaw Jun! Dilo kay Jun, masakpan ka ni. Ayaw Jun. Ka-cute! Nagaya ni mo dimple. Hala, nag-unsa mo diri, nag-jiro-jiro mo no. Uy, basta. Wala mang good. Hala, nagtaguanay lang baya ta nya karon nag-unsa-unsa mo diri, nagakos-gakos. Hala, isumbong ni ka sa imong papa. Gigitik ra ko oy. Wala, wala man, ayaw saba. Kung nakita gyud ta mong duwa, ikaw dira oh. Gigitik ra ko. Oh, nakadungog ko, cross-cross daw. Hala, cross-cross. Hala, cross-cross. Isumbong ti ka sa imong mama, nag-cross-cross ta ka sa iya. Wala ha. man ko na ayusan mo si mama bo. Isumbong na ita Okay mong lang, duwa. joke lang. Oh, nagdula lang baya ta ha, nagdula lang. Wala man. Dili, nagdula lang. Wala man. Nagdula lang man ta, ngano mag-inana Ay, man saba mo. ba? Hmm. Lain kay inyong game. Nagsilos ka na. Wala man pero nagdula lang man ta, nganong nagdagos-gakos man mong duha. Ano masako man ka? Wala lang. Wala man may gibuhat nga Ah, nagdagos-gakos mong duha June, kakita Wala ko lagi, June, kakita ko June. Wala lagi. Isumbong ta mo sa inyong papa ug mama. Daksan na lang ka para dili ka malain. Ay na June, ay na June. Sige, ay saba ni papa bo. Bungti ka June. Ah, libre na lang ka ice cream. Ah, dili ko June. Libre na lang ka ice cream. Sige na. Si Judy pa June, hindi ko ang June. Sige, ikaw na lang dili. Ikaw na lang. Ah, gigapos man gayto nimo June. Daksan na lang ganita ka para dili ka malain. Dili. Ah, bahala na lang. Dili. Dali ba? Sama na siya. Uy, ay, kasilos good. Kung nagakusgakos man po lagi mo. Okay, kung Ano ano ti kasi ko na. mama ha? Bata Wala ko pa na. ka, igat na ka. Ikaw may igat kay kamo may nagakos-gakos isumbong jud ta mo. Nagitik bahala. raman ni ikaw gakos-gakos jud tinuod. Uy, wala jud wala koy crush sa iya. Eh, Ikaw, nagselos nalunggan- man guro kaniya. Nalunggan di ka na naggakos-gakos ka siya imong crush. Kita ba ako sa Uy, imong nakita diary? pa jud ako na Kita ko sa iyang diary, John ang pangalan. Si Nagpanti-panti lang siya oh, nakita na ako. Panty ba din na pampers mo na? Wala Oh, man, nasa wala. iyang diary Uy, crush wala. niya si June. Wala ko lagi nun. Oh, Eh. promise, promise pa oh. Ano? Swear to God. Eh, nasa imong diary oy, kita ko. Ibog siya sa kuha. Kita kasi ang si ang bangko sa eskwelahan ay nakabutang jud dito June. Uy, dili man to ang mga classmate man to nagsulat Eh, dito. Dili man crush ako mga mo si classmate June. man to. Ayaw kaulo kay naibog man daw siya sa kuha. Ano Oo. siya? Mag-ibog-ibog man di ka ni June, ako may nakauna. Wala man ko naka-crush. Sus nimo, tik-atik pa jud ka. Uy, ako may imong kuanon. Ikaw June, pamili sa muang duha June. Yung papilion man yung mga bata pa man ta magdula-dula lang ta dapat. Ah, bahala Ikaw mo puro dira oy. inigat ang imong Sorry na ko. Mo na maguba tong apag-amigo tungod anang imong style. Kasi pag ikaw may nagpaano, magpaselos-selos ka, nagitikanay raman mi dito, ang mami nanago Wala raman man ni. nago man ano wala naman mo nagpakita. Oh, pila Wala man mo nakitaan. Oh, isa ka oras na mo mutago, grabe pod. Bugo ang Nya ka nagakos-gakos mo dira ni ana pa jud na crush di mo si June, nganong inana man ka. Ako sa may labot nimo kung crush ako si June. Dapat di ka mag-inana kay amigo ra man tang tanan. Crush man gini mo si June. Wala ako nag-ingon na crush na ako si June. Wala ako nag-ingon ana, pataka lang kay sumuti ka sa akong mama. Sa imong diary oy. Kung ano nakabasa man ka sa akong diary. Kumusot. Gawat nimo akong diary no. Kumusulti na lang jud ka. Ilabtanon kay ka ha. Nakita naman ako kay nahulog ng diary sa eskwelahan, ako nang gibasa. Unya crush ako si June, ngano di ay magsilos ka? Kamo na magkay nagakos-gakos dira oh. Ako do ba to di inyong himo kong bahok kay para kamo magtago-tago mong duwa. Nag-ano mo no? Uy, boba nimo. Oh, nag-ano mo no? Boba mas na, bastos eh. Nag-jurjur mo no? Bagong di karon. Oh, ay ko ati-ati ka, nag-jurjur mo. Bobo nimo, bobo nimo uy. Magbalay-balay niya bago man mag-jurjur-jurjur dayon. Isumbong jud ta mo, isumbong jud ta mo awa. Si Jojo 15 years old pag gani ka. Ay kung ati-ati ka, imo ati-ati ka kay anong niya mo nitago, kanong diya man mo sa kulungan sa baboy, nga naara man ta dito nagdula, layo kay mo gitaguan. Gingon ba? Para dili makitaan. Ah, kuyawa po ninyo oy. Basta isumbong ti ka hay, kung una nimo bata pa kay igat na kay ka sa katanan si June pa jud imong gikuan. Wala lang kay nalain nakita, amigo ta na, amigo ta na. Alam nga na mag-ikaw. Wala man sa kon pero dapat di pa ka mag-uyab-uyab, di pa mo jur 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 dira, bata pa mo. Boba nimo ha. Sumbong jud ka. Wala ka ikaw ako isumbong, tanawa lang kamong duwang June isumbong ta mo Para lang sumbong di ba kalabanon ti ka. Wala ko gilabot. Kalaban na lang Kalaban tao. na ta. Kalaban na ta ha. Ay Kalaban nag sa ta. ko ah, si June imong gikuan. Gingnan beti ka, kabalo na ka, na-crush na ko siya pero nganong giunay pa man nimo. Nay kar Oh. Oh, nganong giilog giunahan ko nimo sa ihag ingon. wa mo gilaing laki na. O kalaban na ta ha, ayaw nagpakita sa ko, dili na ta Bantay amigo. ka mo tog balayan mo Dili tan. na ta amigo ha, dili na ta amigo. Bantay ka mo atong balayan mo tanaw Ah. kag Dragon Balls. Dili na ta amigo to ko na lang inana. Ingnan beti ka, na-crush na ko si June. Ingnan beti ka da ano na-crush na ko siya niya pagkaman imong ilog-ilog mo. Wa mo ko nagiilog. Oh, nakitaan man ta mo na nagakos-gakos mo dira. Natumbar ako. Usay natumba, nagakos-gakos jud mo gaganahan man gani ka, Ismael Ismael man gani ka. Nagprabi nimong katawa. Gigitik gani ko. Bugo man guro ka. Hilak-hilak pa jud ka dara oh. Mura kag giunsa, gisumbag dai Oh, ka. wala man, nasakitan lang man ko sa inyong gihimo sa kuan, nagtago-tagoan na nagutal, abi ko magdula-dula lang. Bata pagita nasakitan na ka. Wala man, ano maginana man mo sa kuan, nagbalay-balay lang, dula-dula naman ta ngano nagtago-tago man mo dito. Nganong yana ang kag tingog, na 15 years old naman ka. Mura kag isip bata ha. Basta isumbong ta mo. Sumbong. Ako'y labot. Isumbong ta mong duha. Ingna ko, ma, sila nagjurjur sila. Isumbong jud ta mo, bahala ka dira. Bahala, masuko ka sa kuha. Kalaban na ta ha, ayaw na kong tinggi sa eskwelahan, dili ti ka tinggan sa eskwelahan. Ayaw nagsundong sa akong mga assignment ha. Bantay ka Ayaw magsabay ka nagsund- sa kong recess Ah, ha. ayaw nagsundong sa akong mga assignment, dili ti ka pasundugon pag mag-exam ta. Bahala jud ka. Mura jud kag bright, zero man kay ka pumiti sa exam. O at least isundog ka so zero tan ha. O, di na kumusuon nimo pa di Ayaw ko zero. na, ni na gubaon na itong pagka-amigo, sukad karon. Guba. O kay giinan na ka crush na ako si Junjun pero imo siya giilog. Nagakos-gakos mo dira, nitago-tago ako inyo kong gihimong tanga ipapakita ko ninyo asig-asa. Sige Guba lang. tong balay-balay didto ha. Di na ta Oh, to, di na ta. gubaon na nako to. Gubaon Atong clubhouse ha, Oh, guba to. Gubaon na nako to. Gubaon na nako to. Guba tanan. Ako abay itong mga papel didto. Bahala na ka sa imong kinabuhi. Sukad karon di na ti katinggan. Di puti ka Di tinggan. na ti katinggan. Anton managko ta. Dili na ti katinggan. Tanawan Ulian na ta lang. kandila. Tanawa lang inigdako na ako oh, mga mga apply kog trabaho, magpadato ko. Pangita ka.